Mag-makeup ta. Sige, tara. Nya kasabay niya ta si mama. Di lagi. May nang kasabot sa taniya. Kung nanong sige sa pagwapa. Mag-inom sila, magsigig pagwapa. Magpaibog na daw na. Sinas, balay. Saman, magpaibog sa santo ko. Mga na rin mga makeup si mama. Obvious ba? Lisod po og kang papa. Naray kay papa. So, kaniyang unahon blush mo. Foundation magud una. Matabunan ang blush on kung maoy unahon. Matabunan. Sana all matabunan na kung sakit na akong naramdaman. Sakit? Masakit ang bulan ni mama kung masakpan pa. Ay, sigumugot pagdali na. Unsa man ni uy? Ako na puti kayo kung liog perting laguma. Aw liog dali abi ko ganino. Hala uy, unsa man akong kilay na ingon man ni rainbow. Mao na giingon sa kanta day. There's a rainbow always after the rain. Nga unsay connection sa akong kilay? Wala lang. Nagtuo mo ko panganod ni nga dag-o. Ganihan na mag-anay kalagos kong panit, day. Chara na, day. Para malingaw ang nananaw. But you know, day, itang mga morenang tinuod nga gwapa. Yes, day. Black is beautiful, but too much is charcoal. Hala, ikaw naman ang makeup dira, uy. Unsa kay purpose aning mascara, no? Para ang color sa mong pilo, mubagay sa mong panit. Dili lang na ito bagaon imong blush on day. Siyempre day, dili ito bagagnaw parehas niya. Unsay niya? O na kay kontra? Da, si Gabi. Unsay trip ni mo kol? Anong di buhat to ni mong bili? May mangka, uy. Musura naman kag Croatia og way lingaw. Nya makalitrag biya nga murag walay nakasakitan nga tawo. Ing anak di ay ang mga sakit sa mga dato. Walay kasing-kasing, murag di ingon dato. Dahil magpadama ka sa salida, uy. Sobra na sa direktor. Daganong viewer nga itong karodi sa kaninang ginto, day. O, nalingaw daw sila kay Maldita daw kay ka. Siyempre, day, Maldita jud. Kay Maldita man jud tinuod si Marga. Naglagot mo kung maayo niya. Ingon ka day nga dili magpadala sa salida. Strong naman lagi kay ka. Day magpadama ka sa salida, uy. Sugara na sa direktor. Thanks for watching mga men. Please don't forget to like and subscribe. God bless you all. Yeah, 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 yeah.